10,000 police personnel ang gipakatap sa tibuok Central Visayas nga gilangkuban sa mga lalawigan sa Sugbo ug Bohol aron sa pagsiguro nga luwas ang pagsaulog sa Pasko karong 2025. Ano ang report ni Fem Dumabo. Subay sa kasaulugan sa Pasko, full alert karon ang Police Regional Office 7. Kung ang tanang kapin sa 10,000 ka mga police personnel ang ipakatap alang sa hapsay ug luwas nga pagsugat sa Pasko. Gipahibaw ni Police Regional Office Director Brigadier General Rodrigo Maranan nga sa siyam kaadlaw nga misa di Galyo sa tanang simbahang Katoliko sa rehiyon, walay natala nga krimen nga naglambigit sa kasaulugan. Dako niyang pasalamat sa kooperasyon sa publiko, sa tabang sa ubang mga ahensya sa gobyerno ug force multiplier nga nakatampo sa malinawon ug malampuson nga mga misa di Galyo. It is a very peaceful simbang gabi. As of now, zero incident pa tayo sa mga churches, zero incident tayo that will affect the peaceful celebration ng ating Christmas. And they should maintain the highest alert status. 100% of all our personnel should be on duty, ready to respond to all the needs of our constituents, especially this holiday season. Samtang mapasalamaton usab si Police Lieutenant Colonel Humubono Sayon, ang hepe sa Talisay City Police, sa dakong tabang sa mga Talisaynon nga nakaabag sa kapulisan alang sa kalampusan sa relihiyosong kalihukan. We are proud to report na generally peaceful ragid ang atuang paghigayon sa mga activity, and then wala sa day natala nga mga or recorded nga mga incident related to simbang gabi o misa di Galyo. Wala na tao yung mga reported kawat sa mga balay-balay kinabiyaan? Wala ra so far. Padayon ang hugot nga seguridad nga gipatuman sa kapulisan sa mga pantalan ug sa mga terminal. Wala raw sinatalang kakulian o krimen sa mga pantalan, airport o terminal sa rehiyon. Samtang pahinumdum usab ni Maranan sa publiko nga adunay mga armas ug sa mga kapulisan nga likayan gyud ang paghimo ug indiscriminate firing. Huwag po tayong mag-i-indiscriminate firing gamit yung mga baril natin sapagkat yan po ay napakadelikado. Maaari kayong makamatay, maaari masaktan nyo yung inyong sarili at higit sa lahat may kaukulang pagkakulong. Ado na may mga pulis nga gipakatab sa kadalanan apan panawagan sa Bureau 7 sa publiko nga magbinantayon usab ug mutaho dayon sa mga pulis kun adunay makita nga untoward incidents o mga kadudahan aron kini masiguro ang malinawon ug malipayon nga pagsaulog sa Pasko. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Fem Dumabok. Balitang Bisdak.